and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Colonel Soltico, unsay estado? Unsay tinuod kay estado ni Rudy? Kaaway na siya sa Marcialo. Unsa? Olo siya. Kiisip pa siyang kaaway sa gobyerno. Mituo na ang ilang ahensya nga mihilig o mitakilid na si Rudy ngadto sa CPP-NPA. Wow! Labiyag kong isayaw ang balita, Colonel. Unsa man nakatinuod, ha? Simple naman ang takayo ang iyang misyon nga mao ang pagdakop o pagtugyan patay o buhi sa mga nagunang personahe sa CPP-NPA sa Sentro Regional. Miday ko ini Rudy. Tugin na lingin dayon niya ang mga sa mga nagunang pangulo sa mga aktivistang estudyante. Nakuha niya ang nindot nga atensyon sa nagunang ligon nga organisasyon, mga aktivistang estudyante, sama sa kabataang makabayan, sa mahang demokratikong kabataan, sa makibaka ug sa mga kahugpungan sa mga relihiyosong mga pundok nga giorganisar sa mga kaparian ug kamadrihan. Kining gitawag og mga Christian Marxist. Tungod sa mga maayong taktika nga gigamit ni Rudy, nakasuod siya sa underground nga kalihukan pinaagi ni Mary de Castro aron makuha gud sila si John nga may usa sa mga dakong ligon sa CPP-NPA sa Regional Command sa Regional Party Committee. Buhi niya nakuha si Gregorio Montano, a.k.a. Kahuan. Diha kapas kalihukan na itong panahon na, Lucio. Sa dihang namatay si Kahuan. Oo, tinood ka. Mga gago ginayin mo mga NPA. Humok na kayo mo mailad. Nadakpan si Gregorio Montano, a.k.a. Kahuan ni Rudy. Apan misukol si Kahuan o gipatay siya ni Karudi. Kamong tanan na ilad ni Rudy. Animal gid ang tawanan. Kana tungod kay mga bogo mo. So, patay na si Gregorio Montano, ang second in command sa inyong Regional Party Committee. Karon niya ang pangutana. Kinsa man ang numero 1 sa inyong kamanduang regional, Lucio? Sika Andres. Si Jacinto de Castro, a.k.a. Ka Andres. Nasya kaming tanan. Lakip si Mary. Nakalitan tungod kay... Tungod kay dakong buhi ang iyang amahan nga mao si Ka Andres. Ug ang tanan mituo sa gipalakaw ninyo nga gidagit sa military si Jacinto de Castro o gipatay. Dako siyang buhi og hilom kay aktibo sa kalihukan sa armadong pakigpisog sa og nadakpan nga dakong buhi ni Rudy si Jacinto kun Ka Andres. Giintrigo ni Rudy si Jacinto din ako. Dako ang buhi nga gintrigo ni Rudy si Jacinto de Castro din ako, Lucio. Apan imong gipatay. Tungod kay way magbuot nako kuno saon nako ang mga komunistang dilakpan. Kon niya na sila sa mainampingon kong kabot. Gipatay nako si Jacinto de Castro mismo sa tubangan ni Rudy. Tungod kay way kabutangan sa gidakon ug dili masukod ang giladmon ug gitason sa akong kapungot ug kaligot-got ninyo mga walhon. Sultihan ta ka. Prangkahan ta ka. Kung wa ka pa mo surrender na ako, animal ka, patay ka lang ta. Ipisi kong tubig. Niya may binong stateside. Ingna na siyang tubig! Magbuot na ba? Tubig! Na ako diabetes. Niyarang imong tubig. Sa ikaw ba ako si Rudy? Usa gali ko sumisugyo sa partido nga arin ako si Rudy. Kay way kabutangan sa kung bilib siyang kaisog. Ug labaw sa tanang ang iyang mga taktika sa gubat kabore bugtog ikasakbang sa inyong mga Unsa goy military, Lucio? Kamu mga CPP-NPA wala sa kamingking namo mga militar? Sumagod! Unsa may yung daganan namo? Nga kanara mang ambos-ambos ninyo sa mga lipot inyong paagi.
Pero kung enkwentro gyud, mubahag man ang inyong mga ikogs kalisang, mudayon mo mugdagan. Pataka man lang mo patuga-tuga man lang mo, nga dihara man ay mo kutob. Pitas, Rudy. Kung may declare pa siya mission accomplished, human makuha si Jacinto de Castro, ug mipauli siya sa gobyerno, di magitingali maingon ini kaseryoso ang sitwasyon, Lucio. Unsa imong obserbar ni Rudy nga to ni Mary? No, gipakaslan si Mary ni Rudy sa kasal sa partido. O sana, sa iyang katarungan o mga reports, nga iya sang kuhaon o dakpon nga buhi si Mary tungod kay umaabot nga dakong isda si Mary sa CPP-NPA. Ang buot ako ipasabot, Lucio, kung in love ba si Rudy kang Mary, kanamo ito baga? In love. Tinuray nga nahigugma si Rudy kag Mary. Ingon man si Mary, tinuray nga nahigugma ni Rudy. Kiingan ko pagani siyag saglitanan. Sa Iliad o Odyssey, ang naingnan sa kamatayo ni Achilles, mao ang iyang tikod. Basin baya kang Rudy, kasing-kasing. Huwag giday ko masayop, tungkol ka nahigugma magyudi ay siya ni Mary. Gilapas niya ang limitations sa iyang misyon ug mihilig na gyud siya sa walon. Daghan ang tropa sa gobyerno ang naalaot tungod ni Rudy. Karon lang bago, halos mahurot og kamatay ang tropa sa gobyerno tungod ni Rudy. May mga bihag pa sila nga hangtod karon wa pa buhi. Ug gipalingon pa gyud niyag maayo ang mga trincheras sa ilang kampo. Usa lang kini Lucio sa lig-on kayong katarungan nga giisip na nga kaaway sa gobyerno si Rudy. Tiwasa og laruha pagmarka mga dapit sa kabukiran nga suhito kaayo ka, Lucio. Okay, markahan ako og X ang nahibawan akong mga dapit, Colonel. Kanang dapit nga posibleng himuong kampo, Lucio, ha? Niya, ang red pentel pen. Kini. Mhm. Kini sab. Humani mo mamarkahan ang tanan. Planuhon nato aron sulngon ug silhigo nato ang maong kabukiran. Nabalaka ko nimo. Dili maayo para nimo nga miuban ka nako kamiri. Kung mo kalit ugsong ang mga kaaway, unya ingon na aning ako kahimtang. Unsab nang angay kong buhaton sa sama nako, ha? Dili ba mudagan? Dili ba makigubat? Murag yung parang istorya ka, Rudy. Ay, lagi ka balaka. Tara, mo pa rin tas inahan. Agnes! Oh, Karuni! Padayon ta mga kauban! Karon pa ko makataak ng dapita. Dagko na kaayo ang mga kakahuyan. Maglisod og lapos ang kainit sa adlaw tungod sa dagkong dahon ug mga bagon. So ito pa din ang dapita, Karudi? Hilom ko nga maganian. Dako kog pagtuo ug pagsalig nga kini dapita ug sa unahan. Ato magamit og may labing lig-on natong kataguan kung maapiki kita sa mga kaaway. Layo pa ba ka? Karuni! Munong kita kadiyot, ka Agnes! Gawa sa mga ihas nga mga langgam. Unsa pa yun nabati? Tingog sa busay. Busay! Busay ka na! Busay! Padayon ta mga kauban! Kabugnaw sa tubig! Muragikan sa refrigerator! Kabugnaw! Katahong sa baong dapit. Wa pagit pa hilabti kining dapita. Sa luyo ng busay,
Doon na po may makita sa luyo sa busay. Oh, tana. Mga kawan, dali mo. Kamere. Langob. Dako kayong wandang sa langob. Hawan og limpyo na ang sud sa langob. Karudi. Sa ako nang gikaingon, pirmi na ko dinhi. Ug kauban ako si Jonas nga mo'y nakakaplag ning dapita. Usahay, ako ra usa. Usahay, si Jonas lang usa. O usahay sab, kaming duha si Jonas ang manglimpyo ini dapita. Giana man namon ni Jonas og limpyo kini dapita. Patay na si Jonas. Karon, unsa imong plano ning dapita, Karudi? Kung magkinaon sa manggani, nahibaw na ta. Nga dili lang hibawan ang kaliton niyang pag-atake sa mga kaaway. Kining dapita, mao ang katapusan natong depensa. Ginganlan ako og duha ka ngan kining dapita, mga kauban. Una, mao ang dapit sa kaluwasan gikan sa mga kamot sa mga kaaway. Ug ang ikaduha, kining dapita, mao'y atong lubnganan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!